sa pagpanglingkod no niining matahong kabuntagon alang sa ato hamubo nga pagpadasig labi na gyud siyang pulong ining kabuntagon labi na gyud siya ebanghelyo nga nag-ingon diha sa bersikulo 42. Balikon ko nga si Jesus mingon nila, wala ba kamo makabasa sa ingon sa kasulatan nga ang bato nga gisalikway sa mga magtukod kay kuno walay kapuslanan nahimo hinuong bato nga labing mapuslanon buhat kini sa Ginoo. Atong hinumduman mga igsoon nga atong ebanghelyo ni ining kabuntagon naghisgot kini sa usa ka tawo. Dato siya nga naayuta ang maong tao ug iya kini gipasaupan sa mga tao ug milangyaw ang maong tao. Sa panahon sa tingpamupo, iyang ipadala ang iyang mga sulugoon aron pagkuha sa bahin. Maayo na lang atong hinumduman ang mga tao dili gusto mo nga pag-adto siya sa unang sulugoon nga gamay-gamay pa ang ipadala niya sa ilang gibuhat ang ilang ang response sa mga saop dili maayo kay dili sila muhatag og bahin. Makadumdum hinungko ning kaning saop noon nga nayuta igsuon niya tinit sa maribukaw yang igsuon nga kani hinuon ang mga saop isog pastag iya sa yuta. Murag ila na ang yuta ba. Murag ko na sila nga ingon ana din mga kunla nagi atong dadon sa literal nga saop. Nguna nagyapon day. Ngana. Sa ikaduhang higayon yang ipong gipadala ang ubay-ubay nga mga tao. Kay Polmerong ipadala niya gamay ra motong ikaduha murag gyapon gibuhat gipamatay nila gibato gitaral ikaduha gidaghan na gid nila karon dili sama sa unang gipadala kundi to ikaduha gidaghan na gid nila mao gyapon lang gibuhat ni sa mga tao sa mga saop ngadto sa sulugoon gipadala sa tag-iya. Ang katapusan pa gyud ang iya naging anak gipatay gyapon nila. Atong hinumduman maayo na lang nga gipatay kay nagbuhat sa kabuton sa Dios. Ipatay ka dili ibutan talan dili literal nga patay gibutang-butangan ka tungod sa imong mainiton diya sa pagsunod sa kabuton sa Dios. Kami mga tao nga labi na gid sa imong komunidad nga dili sila makadawat nimo kung tungod labi na gid sa imong background nimo. Na yung mga tao nga ang lisod mga igsuon gipatay nga wala magbuhat sa kabuton sa Dios. Munang ingon nga butang-butangan ta sa ato rang kaugalingon mga binuhatan. Muna lisod diha kay mga bantayunon kayo mga igsuno. Na mga tao gusto nga mga lagad pero dili mo dawat sa responsibilidad. Daghan kay mo papel nga usa ko kaalagad sa Ginoo. Ang dadong ang ngalan ra ang imong giapas pero ang imong responsibilidad adlaw-adlaw
sukwahi sa kipabuhat sa Dios kanato. Dili ta gusto nga mag-antos diha sa atong matag adlaw labi na sa atong paglawig o pagsakripisyo. Isip usa ka sulguon diha sa Dios Ginoo nga naa labi kanato mga clergy or mga ministers na agid na ang time management diya sa iyang simbahan. Nga kanuna natong hinumduman nga dili lang ta nga mailatang mo kan nagid na ang pagsakripisyo og mag-antos kita. Ningon mo siya nga ang musunod ko nato kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Ikaduha, pas-ano niya ang iyang krus. Ikatulo, og musunod siya kanako. Dili sayon. Sayon lang sultihon pero lisod buhaton. Sa katapusan, mga hanaot ako ni ining kabuntagon. Atong hinumduman, kumusta ang uma sa Dios nga mao ang kalibutan, nga anaa sa kalibutan. Ang mga tanom mao ang mga katawhan nga gipiyal kanato. Labi na gyud sa atong muto niini nga tuig da sa ICCEC mao ang laws atong unchurch ang mga tao nga wala na diha ato bang nabuhat labi na gid niining panahon sa Kwaresma. Mga tao nga uhaw sa iyang pulong nga mao ang iyang ebanghelyo. Niining panahon sa Kwaresma, ang ilang mga kalag atong madala o mabalik diha sa Dios. Mo man giingon nga ang atong bahin ato na ba nabuhat. Buhaton nato ang atong part ug ang Dios mubuhat sa iyang parte usab. Nag-ingon diha sa iyang sa atong salmo responsoryo ni kabuntagon nga hinumdumi ang mga kahibulong nga butang nga nahimo sa Ginoo. Ug kanunay natong hinumduman mga igsoon nga ato lang buhaton ang atong part ang Dios mubuhat usab sa iyang parte usab. Nga diha labi sa atong mapadayonon sa atong journey o paglawig sa unay isip mga nag-respond sa tubag sa Ginoo diha sa adlaw-adlaw. Mo na atong ebanghelyo gihangyo ang tanan sa pagpanindog.